Gipadala 50 ka mga pulis sa personnel sa Cebu Provincial Police Office sa pagpangulo sa hepe niini nga si Police Colonel Abubakar Mangelen Jr. mi-undergo sa kinalit nga drug test. Samtang Senador Bato de la Rosa gikumpirmar ni Senate President Alan Peter Cayetano nga wa na sa Senado. Mao kato mga headlines. Presidente Rodrigo Duterte, nahitabong tensyon sa Senado kagabi. Sa ambush interview didto sa The Hague, the Netherlands, gipamahayag ni Vice Presidente Sara nga wa na kini plano untang ipahibaw ngadto sa kanhi Pangulo ang kagubot sa Senado, apan nakita na diay kini pinaagi sa telebisyon. Gilakbitan sab ni Vice Presidente Sara Duterte ang matud pa paggamit sa administrasyon sa tanang resources sa gobyerno aron i-demolish ang dili muuyon sa mga gibuhat sa kanhi Pangulo. 50 ka mga pulis sa Cebu Provincial Police Office sa pagpangulo sa hepe niini ni undergo og kinalit nga drug test. Kasama mo sa Balita Radyo Man, Arnold Bustamante. Report! Gipaubos sa kinalit nga drug test ang mga personnel sa Cebu Police Provincial Office kaganina kinisubay sa kamanduan sa National Headquarters nga kabahin sa Internal Cleansing Program. Nanguna sa drug test mao mismo ang hepe sa kapulisan sa Dalawigan sa Sugbo nga si Police Colonel Abubakar Mangilin Jr. Moabot ngadto sa 45 ka mga police personnel sa kampo sa CPPO ang gi-undergo sa random drug test. Matod ni Mangilin nga ang ilang gihimo pagpakita nga ang kapulisan sa Dalawigan sa Sugbo sa gipakita nga ang CPPO dunay dedikasyon sa professionalism niini, disiplina ug integridad sa serbisyo publiko. Kini aron pagsiguro nga ang mga police personnel magpabilin nga haom ug katuhuan taliwa sa aga pagserbisyo sa katawhan sa tibuok probinsya sa Sugbo. Masaligon ang CPPO director nga walay tiggamitan sa legal nga drugas sa aga mga sakop, apan kung dunay magpositibo sa shabu o kung unsa nga matang sa legal nga drugas, magatubang matod pa kini og seryoso nga problema. Ipaubos kini sa dismissal proceedings kay alang niya.